Ikaunong kaadlaw. Malig-on ang krus nga sungkod. O kalang nga hinigugma ni atong nga nagsunod ka Jesus sa akin niya. Kay mao'y hinigugma tuon. Magahalad kami mo krus ni Santos Diamond, ubat sa lalalang ng mga Santos Martires, ug nagapasalamat kami sa Ginoo, ubat man sa kanila, miatong tanang napapasalamat nga aral namong mahimo, tungod kay natapos sa pagpasimu kanimo, kay gibutan niya ang imong mga invensyon niladusa, kung pagkakaplag kanimo nga katingalahan, hikaplagan lima kanimo. Ang labing pinilhon nga manggad, nga ginasigba sa among mga pagtuo, nahibaling diha kaniya, ang karaan ng mga katingadaan, mga kahugno sa mga liwata, makalibog sa mga nilipinunyagan, o sa mga ririhis, o mga himumbayan nga matuod sa iyang lalaygon nga pagbuod, nga tapos pa sa ulugod sa lihapon. Amen.